Pahibalo sa tanang mga LSI locally stranded individuals nga gustong mouli sa Bohol. Mao kini ang inyong buhaton. Una, bukuha og 14 days quarantine completion certificate nga gi-issue sa usa ka DOH representative o government physician or GERD sa lugar nga iyang gituyan. Mas maayo kung pirmahan usab sa ilang landlady or landlord. Isumitir ang kopya sa quarantine certificate pinaagi sa email ngadto sa inyong lungsod diri sa Bohol. Ang matag mayor adunay gitudlo nga focal o contact person sa matag lungsod. Pangalawa, magulat sa tawag gikan sa inyong LGU or lungsod alang sa schedule sa inyong rapid test. Ikatulo, upahigayon sa rapid test, muhuwat sa resulta ug magpa-examine sa doktor paghuman sa rapid test alang sa inyong medical certificate. Ang ikaupat, ang doktor nga mohimo sa medical certificate ug modumala sa rapid testing mopahibalo kaninyo si kinsa ang negative sa rapid test ug kwalipikado nga makabiyahis pauli sa Bohol. Ikalima, ang focal o contact person sa matag lungsod mutawag ninyo alang sa inyong schedule paglarga padung sa Bohol. Ikaunom, sa Bohol tagbuon ang LSI sa sakyanan sa ilang lungsod aron ihatod padung sa quarantine facility para mopahigayon sa 14 days quarantine. Kung adunay mopili nga magpa-quarantine sa usa ka PGBS or PEMA, accredited hotel, pension house, lodging house, ug uyon nga mobayad sa kaugalingon nga gastuhan. Itugot kini ubos sa pagmonitor sa Bohol o PHO. Ikapito, ang LSI kuhaan og PCR test human sa ikalima o ikaunong kaadlaw sa quarantine. Ikawalo, kung negatibo ang resulta sa PCR test, pwede na mopadayon sa quarantine dito sa ilang panimalay.